citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Amoeba ang usa sa nakitang kagaw nga hinungdan sa pagsuka kalibang sa ubang residente sa Turil District, Davao City. Construction worker nga drug surrendery sa Tangub City nadakpan sa bypass operation. Sa detalye sa atong mga balita, amoeba o giingong dili diarrhea ang hinungdan sa kaso nga milambigit sa 233 ka mga individual sa 21 ka mga barangay sa Turil District, Davao City. Kaganiha, misaka na sa 3 ang namatay sa nisgutang sakit. Unsa bay kalahian sa diarrhea o amoebiasis? Unsay hinungdan sa sakit? Ani ang report. Amoeba ug dili diarrhea ang miigo sa 212 ka mga residente gikan sa 21 ka mga barangay sa Turil District ning Dakbayan sa Davao. Kaniadtong siman ug hangtod karong mga takna nagkataas ang kaso niini. Kahinumduman nga nitong Hulyo 17 nagpagawas gilayon ang City Government of Davao og usa ka advisory nga nagpahimangno sa tanang residente sa Turil District nga dili usa muinom sa tubig gikan sa ilang mga gripo. Apan, ang wala mahibaw sa tanan, niadtong Hulyo 14, usa ka 10 anyos nga bata nga giilang si Jay Madrunyal nga taga Turil Poblasyon ang nakakaon og butche gikan sa Raisa Street ug anaa siya sa hospital tungod sa grabing suka kalibang ug naa sa intensive care unit kun ICU sa Southern Philippines Medical Center. Unang gidala si Jay sa Malta Hospital, apan gitambagan sila nga dalhon sa SPMC aron maaksyonan kay duna nay nakita nga gasgas ang doktor sa iyang tinai. Niadtong Martes sa buntag, namatay si Jay ug ang nakabutang sa iyang death certificate nakabsan siya sa kinabuhi tungod sa severe dehydration resulting to kidney failure. Kagahapon, nahibaloan usab sa City Health Office nga usa ka 67 anyos nga taga Batalusa Turil ang namatay niadtong Hulyo 17 bandang alas 11:30 sa buntag. Kaganina, usa ka maestrang namatay sulod sa SPMC tungod sa susamang problema ug komplikasyon. Sumala ni Dr. Asley Lopez, ang City Health Officer. Dunay mga pasyente nga nakitaan og amoebiasis sa pagawas sa ilang laboratory exam. Sa akong pakiginabi kang Dr. Romanito Pilay, akong gipangutana. Yes, just like dengue hemorrhagic fever, just they are always seen the whole year round. Niatong membro pa si Pilay sa 10th Legislative Council sa Davao, iyang gipinahan ang konseho ug ang mga opisyal sa Dakbayan nga dili na pabutangan og bag-ong subdivision ang yuta sa Dumoy kay mamiligro ang aquifer kun ang lugar kung diin magpundo ang tubig. Niadtong 1992, nagwarning na si Dr. Pilay nga angayang bantayan ang Dumoy aquifer aron maproteksyonan ang tubig nga giinom sa libuan ka taga Davao. Ang Dumoy nailhan tungod sa kalami sa iyang tubig. Gani anadiha nahimutang ang usa sa mga pumping stations o kuhaanan og tubig sa Davao City Water District. Akong gipangutana si Dr. Pilay. Developing subdivision within the Dumoy sump is dangerous. Yeah. Have you contributed that to among those I factors? think it has really contributed a lot because in our water source, subdivisions are sprouting. I mean, there are several houses already, and of course, where does the Residue. residue go? So it should be down, and it will mix with our water source. That's why
amoebiasis becomes endemic. Daghan ang gilantaw nga rason nganong dunay daghang kaso sa amoebiasis. Usa ang tubig, ikaduha ang preparasyon sa pagkaon, ikatulo mga sagol sa pagkaon, ug ang estado sa panglawas sa nagpreparar sa pagkaon. Kung kaniadto pipila lang ka subdivision ang nahimutang sa Dumoy, karon sa opisyal nga talaan sa barangay, dunay 13 ka subdivision ang nagpatong og nahimutang sa nahisgutang barangay ug kini ibabaw sa gitawag natong Davao City Aquifer. Og 3 ka water supplier ang nagakuha og tubig sa nahisgutang barangay. Dili sala sa mga residente sa Dumoy ang posibleng problema sa tubig ug dili usab sala sa naninda og pagkaon ang mga panghitabo. Apan dunay mga nagkulang sa ilang buluhaton og responsibilidad. We have to boil the water that we Drink. drink. It has to go to boiling before we put it inside our ref. The water should be boiled. Tungod sa panghitabo, unsay ang ngayang himuon sa mga residente aron malikayan ang nahisgutang sakit. First of all, I think street vendors should be regularly checked. They should have, just like opening a business, people who will be selling something should be examined for, they might be carrier of amoeba. Can amoeba be transferred to, in what way? Through the mouth or anything that you put inside your mouth can be possible. Can hand exposure, Of contaminate? course, yes. Yeah. Somebody comes from the toilet and Immediately touch the immediately food. handles food. Well, sigurado yun. So it boils down to sanitation. Among gibisita ang Barangay Dumoy, apan matud ni Konsehal Nanette Badad, si Kapitan lang ang pwedeng mutubag sa among mga pangutana ug amo kining girespeto. Ang atong lawas mao'y atong kapital sa atong paglihok. Kinahanglan nga masayod kita unsa ang pagkaon, giunsa pagluto ang mga pagkaon, asa gikan ang mga sagol sa pagkaon nga atong gihungit sa atong mga bakbak. Kini ang angay atong hunahunahon kung gusto kita nga malikay kita sa kadaot. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe! Gilaumang mugawas na ang resulta sa hinungdan sa diarrhea outbreak sa Turil District, Davao City nga miabot na sa 21 ka mga barangay ang apektado sanglit hangtod karon. Dili pagyud matino kung unsang kagaw ang nakaigo sa mga pasyente kini subay sa City Health Office. Tulo na sab ang natalang patay sa outbreak. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Misaka na sa tulo ang natalang namatay sa diarrhea outbreak sa Turil District, Davao City, human madugang sa listahan ang usa ka 32 anyos nga lalaking teacher nga taga Surigao del Sur apan kasamtangang nagpuyo sa Lubugan, Turil. Subay sa impormasyon, Hulyo 15 pa dihang nakasinati og suka kalibang sa 5 kahigayon ang magtutudlo. Na-admit kini sa usa ka pribadong ospital sa Turil. Nasayran nga doon na sa exposure sa Turil Night Market ang pasyente o posibleng sa street food niya nakuha ang kagaw nga mo'y hinungdan sa iyang suka kalibang. Upat kaadlaw sa pribadong ospital sa Turil ang magtutudlo, una gidala sa Southern Philippines Medical Center niadtong Miyerkules, Hulyo 20. Ug kagahapong adlaw, Hulyo 21, mipanaw kini. Patient manifested with vomiting 5 times, with salt watery stool 5 times also. So ang kalibangan ay kalima, kapil ang pagsuka, no? Sama sa pagsuka. And on July 16, one day after the initial manifestation, patient was admitted at St. Felix Hospital with a diagnosis, clinical diagnosis of acute gastroenteritis with moderate dehydration. So this is already, if you are already in moderate dehydration, this is already an indication for a hospital admission. So medyo nagluya na ang pasyente, hindi na siyang kakaon, sige nagsuka o kalibanga, and this prompted the admission in July 16. That's one day after the initial manifestation. So patient was stayed in that hospital, in private hospital, for 4 days. So on the 4th day, July 20, murag di na makaya kay
patient is not improving. In fact, it's getting worse, and there's already an indication that he should be transferred to a medical center, to a bigger hospital. And that's why on July 20, 4 days after the initial admission, patient was transferred to SPMC. Base sa resulta sa gihimong pagtuon sa SPMC sa magtutudlo, nakasinati kini og severe dehydration with metabolic disorders. Acute renal failure sab ang gilantaw nga rason sa iyang kamatayon. Eventually, wala ni undang ang iyang kalipangan. Daghan na sa losses, electrolyte losses sa iyang lawas. So, this complicated already the diarrhea. So, patient only stayed 1 day sa SPMC, after which on July 21, that was yesterday, 1 day after admission, patient succumbed to death. The admitting diagnosis in SPMC is metabolic encephalopathy. So naana siya murag na naapektuhan na ang iyang utok, no, because of the Dehydration. secondary to multiple electrolyte abnormalities. Naana siya mga electrolyte imbalance, sodium, potassium, calcium, halos tanan na siguro nga mga electrolytes na wala na tungod sa continuous LBM, continuous diarrhea. So ang atong final diagnosis ani acute renal failure, no? So ni surrender na gyud, no? Ni give up na gyud ang kidney sa pasyente. Sa update sa incident report sa CHO, may kabat na sa 233 ang natalang kaso sa diarrhea sukad Hulyo 15. As of July 22, 2022, nagpabiling anaa sa 21 ka mga barangay ang apektado sa outbreak. Sumala ni Dr. Ashley Lopez, ang head sa City Health Office Davao, sagad hinungdan sa suka kalibang sa mga pasyente ang gikaon nga street foods sa Turil. Apan giklaro ni Dr. Lopez nga wala pay pinal nga resulta sa gihimong investigasyon ug padayon pa ang ilang pagpangalap og impormasyon aron matino gyud ang posibleng tinubdan sa kagaw nga miresulta sa diarrhea outbreak. Matud sa CHO, tulo ang posibleng hinungdan sa suka kalibang sa mga residente sa Turil District. Posibleng gikan sa supply sa tubig, street foods ug ang pagprepara sa mga gipangbaligyang pagkaon ug ilimnon sa mga street food vendors. Tulos sab ka mga pagtuon o evaluation ang gihimo sa CHO aron masuta ang hinungdan sa diarrhea sa mga residente. Gilang kuban kini sa water analysis, food samplings ug rectal swabbing sa mga pasyente ug street vendors. Tulo na ka ahensya ang padayon nagpahigayon ug investigasyon alang sa sampling ug analysis. Gawa sa CHO ug Davao City Water District, may pahigayon sab sa ilang kaugalingong investigasyon ang DOH Epidemiologic Bureau gikan sa Central Office nga dunay upat ka mga epidemiologists nga misaad sa Davao City LGU nga mutabang sa pagsulbad sa diarrhea outbreak. Padayon po ang operasyon sa Incident Command Center sa surveillance, investigation ug monitoring sa diarrhea cases sa Turil. Kagahapon, moabot sa 400 ka mga food vendors sa nagkadayang lugar sa Turil District ang may pilawom ug may partisipar sa gipahigayong proper food handling seminar sa CHO, kuyog ang Task Group Sanitation ug Task Group Health Education and Promotion nga mihanyag og health training and workshop nga natigayon sa Barangay Turil Proper Gymnasium. Matud ni Dr. Lopez, nakatuon na ang mga food vendors kalabot sa food preparation apan temporaryo gihapon silang suspindido sanglit padayon pa ang investigasyon. Mangayo lang kog again, once again, mangayo kog pasensya, mangayo kog pasaylo sa atong mga vendors. No, I know this is very hard for you, but we are already, the CSWDO is already coordinating with you, no, so that ma-provide in any way, at least ma-provide ang inyong mga basic needs, no, mga panginahanglan ug matagaan mo kayuda samtang your selling of street foods and other mga ilimnon, no, will be put on hold temporarily until further notice, no? So paghatag lang kog instruction o announcement kung kanos mo pwede mo resume, but I cannot say what is the exact date because we cannot foretell or we cannot foresee unsay dagan sa atong outbreak. Pero I can assure you that until such time that atong ma-overcome, no, kaya na pa man kung tayo outbreak, so di pa ta pwede. And we have a very strong consideration nga ang source sa atong infection ni gikan sa pagkaon. And dili nato pwede makumpiyansa kay kung ato ning abrihan
dayon kasi makakos po din ma-worsen atong kondisyon. So ako lang ngayon ko pasensya sa inyo to kanang extend inyong mga patience, no? So that samtang nag-undergo pa, nagpadayon pang investigasyon bahit aning atong outbreak. Although we can see some improvements already, no? That's a positive news. Pero wala pa tanahuman. So dinautonta nga magplata sa atong mga advisories in the very very near future. I trust that dili na ni siya magdugay. Kung ato lang impadayon nga magsigig paubos ang kaso kada adlaw, kumpiyansa ko nga dili na ni siya magdugay. Karong adlaw, mukuha og laing water sample ang CHO sa katulong higayon. Kuyog ang mga epidemiologists sa DOH Central Office nga nakatakdang ipadala ugma sa Research Institute of Tropical Medicine kon RITM sa kauluhan aron makakuha og tinuod nga resulta. Nang hinaot si Lopez nga pinaagi sa mitigating measures, mapugngan ang pagsaka sa kaso sa mga naigo sa diarrhea. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Construction worker nga drug surrendery sa Tanggob City, Misamis Occidental ang napuhag atol sa joint drug buy-bust operation sa kapulisan og PDEA. 8 ka mga sachets nga naisulod sa gituohang shabu ang nasignit sa mga otoridad. Ani ang report ni Neftali Batuleño. Hulog sa kamot sa kapulisan og Philippine Drug Enforcement Agency PDEA ang usa ka nagbaligya og ginadaling druga atol sa gipahigayon nga joint buy-bust operation sa Tanggob PNP ug PDEA Hulyo 22 sa may alas 5 sa bundag sa may Puruksais, Barangay Mantik, sakop sa Tanggob City. Sikop ang usa ka construction worker nga si Ramil Horique. Drug surrendery hamtong ang panuigon og lumulupyo sa Puruksais, Mantik, Tanggob City. Nakuha gikan sa posisyon dinhi ang 8 ka sachet sa shabu ug usa ka sachet nga napalit sa nagpaila nga pusher buyer og lakip usab ang 500 piso bill nga nagsilbing buy-bust money. Ipahayag ni PDEA Misamis Occidental Provincial Officer Elvis Taghoy nga ang maong suspitsado ang mismong gisumbong sa hotline sa PDEA nga isumbong mo kay Wilkins din dayon nga nagtinabangay ang kapulisan sa Tanggob sa pagpanguna ni Police Major Jenrex Hilot hipi sa kapulisan og PDEA Misamis Occidental sud lamang sa pipila ka semana. Sikop ang maong PDEA target. Dugang palitaghoy nga gikan sa lalawigan sa Lano del Norte ang maong mga shabu nga nakuha gikan sa suspitsado ug tanon usab nga gipanghimakak sa suspitsado nga gikan kaniya ang mga nakuhang shabu. Anana sa kustodiya sa kapulisan ang suspitsado ug ikatakdang pasakan og kaso nga pagsupak sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Neftali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Naglaom ang mga Dabawenyo nga ipadayag sa unang State of the Nation Address konsona ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga hatagan niini og pagtagad ang nagkataas nga presyo sa mga nagunang palaliton og tumanon sab niini ang saad atol sa eleksyon nga himuong 20 ngadto sa 30 pesos matag kilo ang presyo sa bugas. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sunod semana na nakatakdang muhatag sa iyang unang State of the Nation Address konsona si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Batasang Pambansa sa Quezon City nga maoy ginaatangan sa mga Pilipino aron madungog nila kung unsa bagyod ang dapat unahon ug hatagag pagtagad ubos sa iyang administrasyon. Sa iyang inaugural speech niya tumilabayng bulan, lakip sa mga naisgutan ni Pangulong Marcos Jr. ang pagpalambo sa sektor sa agrikultura, sanglit prioridad sab niya ang food security ug ang pagpadayon sa mga infra projects sa gihulipan nga administrasyon. Si Marcos Jr. sab ang sekretary sa Department of Agriculture. Naglaom ang mga Dabawenyo nga unta mahatagan sab og pagtagad sa administrasyong Marcos Jr. ang problema sa taas nga inflation rate kung taas nga presyo sa mga batakang palaliton ug ang presyo sa produktong petrolyo. Para sa kuha unta sir, kami mga driver unta matabangan ta niya kay try nga ro way klase mingaw kayo. Wa ba trawa mong pila ho pero taasa. Gusto unta kuan lang ko na pangulo matagaan mig ayuda unta kung pwede lang sir. Mao nang ta among gihanyo pud maliton mahal kayo gasolina pero taas ninyo samot. Abi na mo
makalingkod na siya, maubos ang presyon. Maor man gyapon, wala may alibyo pa. Dapat ang tagaan niya katensyon nga makababa ang presyo sa lana unya kaniadtong kaniadtong konsumo nga mobaba ang presyo. Nang hinaot ng katawhan nga unta mabarugan ni Marcos Jr. ang iyang saad niya tumilabay ng eleksyon nga dunay panaghiusa ug mapalambo balik ang ekonomiya sa Pilipinas. Mapakunhod sab ang presyo sa bugas ngadto sa 20 hangtod 30 pesos matag kilo. Wala pa insaktong detalye nga gipagawas ang Malacañang kalabot sa ipahigayong first SONA ni Pangulong Marcos Jr. sa Lunes. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi! Task Force Bantay Karne sa Mati City, surpresang nag-inspeksyon. O historical artifacts sa Pilipinas nga nakadisplay sa museo sa Abu Dhabi, bisitahon sa Ambassador sa Pilipinas to the UAE. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City, your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer Junior College and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Giimbitahan ni Philippine Ambassador to the UAE, Jesseline Quintana, ang mga Filipino media o social media influencers sa iyang personal nga pagbisita sa duha ka mga Filipino historical artifacts nga nakaplagaan sa Pilipinas pipila ka siglo na ang milabay o nakadisplay karon sa museum sa Abu Dhabi. Ani ang report ni UAE Bureau Chief Henry Abenis Macahilo. Duha ka talagsaong Philippine historical artifacts nga gama sa purong Bulawan ang nakadisplay karon sa Louvre Museum, Abu Dhabi. Ang gold mask nga unang nakaplagan sa Butuan, Agusan del Norte ug ang gold cup nga nakaplagan sa Nabua, Camarines Sur napulo ngadto sa napulog tulo ka siglo na ang milabay. Parte ang duha ka mga naisgutang artifacts sa permanent exhibition sa Ayala Museum nga giuluhan og gold ancestors pre-colonial gold from the Philippines. Gipasundayag karon ang mga naisgutang artifacts pinaagi sa ginatawag nga loan agreement tali sa Ayala Museum ug Louvre, Abu Dhabi. Just to show to you that the Louvre supported us
And that's why, if you see them, thank them, encourage them that this is something that is really good for humanity, It's something that maybe we have already forgotten. It's something that is not really highlighted at all times. But now that it is there on the loop, it gives every Filipino a chance to see it for themselves, something to be really proud of, because where it is located, the grand vestibule of the Louvre Museum, the Louvre Abu Dhabi, it is showcasing different civilizations and from different regions of the world. Inubanan sa mga opisyales sa Philippine Embassy in Abu Dhabi, gibisita sa mga miyembro sa Philippine media uban ang mga pipila ka mga social media influencers ang duha ka artifacts. Usa kini sa papaagi sa embahada nga mapakaylap ang maayong balita mahitungod sa duha ka mga importanteng kamtangan nga kabahin sa Philippine culture and heritage. Giawhag sa mga Philippine officials sa Abu Dhabi ang mga Pilipino nga nanimuyo sa UAE ug bisan katong naa sa ubang nasod nga apilon sa ilang pagbisita sa Emirates ang Louvre Abu Dhabi aron ilang makita sa personal ang duha ka pre-colonial artifacts nga ipasundayag sulod lamang sa mubong panahon. Alang sa mga Pilipino nga nanimuyo sa UAE, ang Louvre Museum maghatag og 50% discount sa entrance fee agi og pagsaulog sa ilang 5 ka tuig nga anibersaryo ug sa ilang kolaborasyon sa embahada sa Pilipinas dinhi sa UAE. Henry Abenis Makahilo, Newsline Philippines. Stay safe. Sorpresa nag-inspeksyon ang Task Force Bantay Karne sa Mati City sa mga meat stalls ug tindahan didto sa Mati City, Davao Oriental. Gihimo ang inspeksyon aron masigurong di kalidad ug dili kontaminado sa African swine fever ang baligyang karning baboy. Ang Task Force Bantay Karne Inspection nagpahigayon og inspeksyon diin gipanguluhan sa Mati City Veterinary Office, National Meat Inspection Service 11 ug LGU Sanitary Inspection sa CHO. Napulo ka mga dagkong tindahan ang gibisita sa team. Gipahibalusab sa Task Force Bantay Karne ang mga nagdumala sa mga dagkong tindahan sa saktong storage sa karne o processed meat. Nagpasidaan sab ang City Vet sa Mati sa mga consumers nga mag-igmat sa pagpalit og mga meat products nga kinahanglan nga ang tindahan adunay kompletong mga papeles. Wala hinoy na kumpiskang karne sa gihimong inspeksyon. Gipang-aresto sa mga otoridad sa Ozamis City ang 3 ka mga tao human na maligya og iligal nga droga atol sa drug buy-bust operation sulod mismo sa usa ka lodging house. Gihimo ang operasyon dihang nakadawat og report ang mga otoridad sa pagpamaligya og droga sa mga suspect. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Nasikop sa niusang puwersa sa kapulisan ang 3 ka mga tao nga nag-check-in sa usa ka lodging house sa gihimo nga buy-bust operation Hulyo 21 sa may alas 11 ang takna sa kagabion. Ang 3 nga nadakpan gila sa kapulisan nga sila si Jason Baldecantos, 32 anyos, adunay live-in partner, driver o residente sa Purok 7, Barangay Lapasan, Clarin, Misamis Occidental. Mario Banaag Jr., 43 anyos, minyo og residente sa Purok Traffic Light, Tinago, Ozamis City, og Marlo Bayawa, 24 anyos, ulitaw, walay trabaho ug nagpuyo sa Purok 1, Gata, Diot, Clarin, Misamis Occidental. Nasayran nga gihimo sa kapulisan ang buy-bust operation human nga adunay maka-report nga adunay pagpamaligya og illegal nga druga sunod lang sa maong lodging house nga nahimutang sa Purok 7, Katadman, Acacia, Ozamis City. Human nga positibong napalitan sa illegal nga druga, dali nga gisulod sa mga operatiba sa Ozamis City PNP, Provincial Drug Enforcement Unit PDEU o sa Regional Mobile Force Battalion RMFB ang giabangan nga lawak sa mga suspetsado. Target sa kapulisan sa maong operasyon si Jason Baldecantos, samtang gituuhan sa kapulisan nga ang laing duha nga nadakpan mga parokyano sa maong namaligya og druga. Nakuha sa posisyon sa mga suspect ang mga drug paraphernalia, 3 ka dagkong pakiti sa gituhang shabu nga dunay street value nga 34,000 ka pesos. Laing 3 usab ka gagmayng sachet sa illegal nga druga ang nakuha gikan sa target person sa kapulisan. Na-recover usab ang 1,000 piso bill nga marked money sa maong operasyon. Giandam na ang tukmang kasong ipasaka batok sa mga suspetsado. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.
Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!